Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Pakisayad ka ato imong amigo, sir. Namoy, nagpasood ni mo din sa kumpanya, sir. Lakas man to siya atong mga boss, di ba? Mike, Muna, sir. Pagpatabang niya, sir. Pagpatabang niya. unsa may akong mahimo, Miss Rian? Nga naaraman ta sa ubos. Wa ko'y mahimo. Sa pagkatinuod, Sir Franz, nagpangutan na ba ako sa mga kaubanan namo? O ang akong nahibawan nga rason nga dili gyud papiyaan ang imong trabaho. Kay importante kuno kaayo. Kung i-approve man gani kuno ang imong leave, dili lang sa kuno karon. Ha? Kanus am day ko no, Miss Rian. Usab sila giingon kon kanus Basta dili lang usa kuno karon. Sige lang, Miss. Ayon lang kayo obligahan imong kaugalingon ini butanga. Kay bisan pag wa nila gi-approve ang akong gi-file nga leave. Wa man tingali makabuot na ako kun mo absent ko. Dili ba? Oh, Sir Franz. Pero sir, madaot ka ana. Madaot ko kung mubalik pa ko og trabaho. Pero kung dili na, unsa pa may madaot na ko? Unsa? Nasayod ko nga wa magkomedya sa Sir Francis sa iyang kisulti. Ug nakaila ko niya. Kung mo desisyon siya, mauna na. Pero, dili na ko kaya nga malayo siya. Labi na kung dili na siya mobalik pa din sa Cebu. No. No. I'm so very sorry, Francine. Huwag ko'y nahimo sa imong gipatabangan ako. May valid reasons ang kumpanya ngano nga wa nila gi-approve ang imong gi-file nga leave aron unta nga makauli ka diri sa atong dapit. Okay lang. Okay lang, Craigie. Okay lang. O salamat kayo sa imong effort sa pagtabang nako nga makaulay unta. But don't worry, Sir Franz. Right man yun kuno na nimo. Pero di lang mo sa kuno karon. Maybe next month. Approve na nila ang imong hangyo. Ilan na nag-i-approve. Magkapauli ka ra gihapon diri sa ato o magkita-kita ra gihapon mo. Ilabi na kita kung mauli ka na. Hello. Sing. Sing. Napakada, Sing. Oh. Sing. Ni apa ko, Grady. Okay. Ipagayong kong napatol. Kumusta ang akong pamilya sa amo, Grady? Ang imong pamilya? Oh, kumusta sila si Dodot o Miles? Si Corina? Pastilan, Sing, wala na ba kung magkabalita nila dito kay taw-taw na yung kong wala magkasuroy dito sa inyo. Sahon nga medyo busy kitag gamay sa itong ginagmay nga negosyo diri. Pasensya na ha, pero sige lang. Masugod ako si Apyot nga akong katabang diri sa pagsuroy dito sa inyo aron pangamustahon sila. Sing? Salamat kayo, Grege. Salamat kayo.
Palihog, balitain ko kung makaduaw ka din na dito o bagha si Apiot. Oo, sing. Wag ni problema. Ikaw pa. Unsa? Salamat Greg. Daghan gyud kayong salamat. Taon sab si Francing. Nagmatalang taon sa buntag. Pasensya ka na, Francing. Suod ta, pero gisanapan na nga itong kasuod sa akong kaibog ni Corina. Di na ako makatugot nga mapawi mo pa siya gikan ako. Di na kyoto. Kay kidutlan na ko niya. Mibati na kong pagkikuba niya. Andam na kong makikamatay ni bisan kinsa nga buot mo ilog niya gikan ako. Bisan kung ikaw pa. Salamat sa Ginoo Matansyang nga okay ra ka. Ug mahimo nang makauli matud sa doktor nga nag-atiman nimo. Oh. Ma. Mihilak man ka. Maluoy kas imong pamilya, Corina. Bisan na lang ni Dudut o Miles. Matansyang. Mo'y advice sa doktor nga i-relax nimo ang imong kaugalingon. Ug dili ka maghuna-huna og mga butang nga dili maayo. Napanglantawad ako, Corina. Nga ikaw ra ang makapatay nako. Ikaw ra. Matansyang. Wama ko makasabot sa imong giingon, Kuya Dudut. Naglibog jud ko. At sa may bahay ni Mama Corina di ay. Dili pa ka makasabot ron, Miles. Kay bata pa man kaguna-una. Pero, imo ra gyapon na hisabtan sa umabot ng mga adlaw. Kalain gud nimo, Kuya. Anong dili man ka musulti? Anong dili na malang ko nimo pasabton? Dili tingali ako may angay nga mapasabot nimo, ani day. Ha? Dili ikaw? Kinsa man? Si Mama, Si Mama? siya. Kaya nga naman di ay, Kuya. Nganong dili makamusulti? Ipaw man ka. Usa man din ang bahay ni Mama. O atong wa nimo kilaos og sulti. Ha, Kuya? Pag-ampo lang day nga. Nasayop lang ta ko. O dili tinuod ang ako pagduda. Dili lang unta. Kuya. Bahin ko nun ni Mama Corina ug ni. Mama gyud musulti og laho si Kuya Dudut. Mura maglain. Kuya Pudoy, naglapad na lang inyo na kung sa pagsiki ko na huna. Kunong sa tungiyang gisulti. Puutan kay si Tito Grigi na mo. Maayo kay siya. Bisag kung sa nila ihatag na mo. Daghan na siya kay siya natabang ni Papa Francing o Mama Corina. Pero, dili na ko madawat kung simba ko. Tinuod ang mga istorya-istorya nga ako nadunggan. Dilikit Ginoo. Mamaluoy ka. Ipalayo lang tani sa kamaturan. Kay magunsa na namin si Daimals. Huwag kaluoy ni Papa Francing kung simba ko. Tinuod ning tanan. Maluoy ka Ginoo. Di lang unta Ginoo. Di lang unta tinuod. Oh, hala. Si Papa Francing, siya ning mitawag. Tubagon ba ka na ako, no? Asa ba akong buhaton? Pwede na tang makauli, ma. Kay nakabayad na ko dito sa cashier ng ospital. Gipalit na lang sa daan ako ang imong mga tambal. Labi na ang bagong giresita sa doktor para sa imong kasing-kasing.
Manguli na ta sa bahay. O kinsa may nagbayad din sa atong bayranan. O ingon man nagpalit sa mga tambal. Sigregi ba? Matansyang. Niya siya. Dili ba? Niya ang imong kabit. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!